Bluetooth disconnected. Mayong buntag kanatong tanan mga kaigsunan, happy Sabat. Malipay ta nga nagadir ta ning atong balay lampuanan diin ang matag usa kanatong mga kaigsunan nahimo kitang madaugon sa pagpanimbahon. Amen. Ang atong pagsimba kanunay gyud nang timan-i gasa na siya sa atong Ginoo. Kaya ang atong Ginoo mga kaigsunan dili siya unfair. Unsay Bisayaan ng unfair? Unsay Bisayaan ng unfair? Dili patas. Kaya ang atong Ginoo patas siya. Gipanalanginan kaniya mga kaigsunan sa imong pag-eskwela, gipanalanginan kaniya sa imong pagpanarbaho, gipanalanginan kaniya sa imong pagpaningkamot, unsa pa kaha og musimbag mga lagad kaniya. Una ngang uban, ilang pananaw sa pagsimba, kapoy, hago, unsa pa? Tapol, unsa pa? Basta simba na hisgutan gani mga kaigsunan, manggawas na lang gyud ang atong unsa? Balikawag or baluktot nga mga teori. Kaya nga atong una-una, ang pagsimba maulang ang paglingkod. Ang pagsimba maulang ang requirements dili. Sultian tamo igsuon, ako ning klarohon. Kung gipanalanginan mo sa pagpanarbaho, nga ang imong madawat ana nga kwarta ipalit nimo bugas. Pag umagpalit sa bugas, unsay may tabo mga batanon? Pag umagpalit og bugas, unsay may tabo mga kaigsunan? Lungagon lain pug imo nang kilawon. Tubag pud mo niha. Hubag lungag kaunon, humagkaon i-digest iniguman. Tanawa ra. Gipanalanginan ta sa Ginoo nga ilibang lang. Kini pa bang imong pagsimba? Kini pa bang imong pagpangalagad? Dili ni ilibang. Sultian ta mo, mga matay taning kalibuta ka ng imong desisyon nga tabunan ka og pansyon. Last nga desisyon ang kwintahon sa Ginoo. Nya timan ipag yun kanang katapusan nimong desisyon, nagmater na karong mga panahona. Manny Pacquiao, nagtumos Manny Pacquiao, nisikat na siya nga way jogging-jogging. Kanus siya nag-jogging. Katong ni champion na siya. Wala pa siya ni champion, gibigyan pa siya siyang silingan sa unas kuto-kuto, niligid pa na si Manny Pacquiao, naningkamot na siya, nga ang iyang sudan sa una, gituok pa. Sa ganitong sudan ng gituok, ginamos, gitungtungag, ok-ok. Nagtuok ka nga, nag-practice siya, jogging katong lechon-lechon manok na siya na nasa mansyon, wala! Mo na nga ganang imong desisyon karon, sultian ta kaigsuon, kanang imong paglingkod, kanang imong pagsimba, usbon ko o klarohon nako kung gipanalanginan ka sa Dios sa mga material nga butang nga ilibang. Unsa na lang kani nga desisyon nga panglangit yun ni mga kaigsunan. Amen? Muna kamo mga tapulan nga magsimba, simba yun mo. Muna giingon nga, kung mamatay ang tao, unsay tunog sa kampana? Tikungkong. Munang sa di pata mo tikungkong, paniguro yun. You can be a master's degree. You can be you can be a successful profession in your profession. Engineer, teacher, nurse, doktor. Pero sultian ta ka, diploma ra na siya kutob. Pero ang imong desisyon nga imong gibarugan ang Ginoo hangtod sa kamatayon mga kaigsunan. Tabunan ka sa yuta, i-credit sa Dios ang imong desisyon nga niuban kaniya. Amen? Lipay ko karon nga nakaadto ko sa New Sibulan. Bisan patuod og bukid ni, lisod ang dalan pero di na kay grader naman. Okay na ka dito, naganaan na lang akong motor. Akong ginan akong anak, hapit ka matagak nak, di na mo tingog. Hadlok na yun okay ka dia, gunit lang og mayo. Gunit lang og mayo. Muuban man tato kong papaw niya, kaya di naman masigo diha.
mga kaigsunan. Bibo akong kinabuhi kagahapon. Ni subida mig bukid dito sa Concepcion. Kay doon na tayo mga kaigsunan nga gipanalanginan si Ginoo moadto nag Germany. Ang Wenceslao family. Na sila napalit duha ka yuta. Ingon sila sa kuha, Pastor, adto ta sa atong uma kay akong publishingan ang akong uma nga napalit. Unang ganahan kay ko nga nahimo kong Adventista. Basta ako di ko mangilabot ninyo ganahan mo dili. Ganahan ba mo musimba inig adlaw Sabado, bahala na mo dia. Basta kay ako nga pastor, sultian tamo. I love worshiping my God. At least naibaw mo. At least naibaw mo. Unang ganahan kay ko na Adventista. Kay magkapalit tag yuta mga kaigsunan, una itong una-una, atong ibalik sa Ginoo. Magkapalit tag motor, una-una, atong yung blisingan. Kay kung wapatan Adventista, ditso kabayo, unya rana pablisingan na balintong na. Muna mo pag yun na, ha? Ano bitong, brand new ni, pagkabalintong, kadagan na kay kuha na. 14 na ko katuig, nagpastor, usay, magkasulti ko, nagyon ni doon na ko. Kung anong imo maning pila naman ni katuig ni mo ang motor, kuha ni pastor, 2 katuig. Yang anong imo pa maning publishingan nga dugay man dagan. Kay na disgrasya naman ko. Ay naunsa naman ni istorya ha. Imo nang itugyan sa Ginoo kay hadlok na kang madisgrasya. Ay dili mo talab ang atong blessing ani. Kay ang blessing mo man nagmatter og daghang pagkaon. Ang Adventist nga concept, bisan kanay mo pag-eskwela, kamo mga estudyante, mo bitaw nang di mo maunor kay di man mo magpa-blessing og sakto sa Ginoo. Dili mo sige adto mo iskwela. Sulehot na lagi na ninyo. Ay ako mga kaigsunan, kadaghan na. Eksperyensya na ko. Gabi atong niaging adlaw, ang among topic, unsa kagamhanan ng Ginoo. Na niduol na ko. Niduol na ko mga kaigsunan, og naghinambog siya na ko, og niingon siya na ko, Pastor, dili ko musimba sa Ginoo. Muasimbar ako, ganahan ko. Kay ang Ginoo, wag yun na mitabang nako. Pobre mi sauna, sige kog ampo sa Ginoo. Ginoo, padato ami kay pobre kay ko. Wag gyud tubag sa Ginoo. Karon nga na engineer ko. Asa man siya? Grabe gyud na. Pero minaw ko siya. Kaya anam gyud ta. Aminaw ko pag magpaminaw ko, ako siyang gitagaan og statement. Sayon ka kayo. Igsuon, kabantay mo nang salida. Be careful of what you wish for. Sama na sa Bisaya, pagbantay sa imong pagapangayoon ba? Ginoo pa na to ako! Pagbantay. Ganun di man ka magampo, sulay doon yung, Ginoo pa pobre ako! Wapay naghangyo anak. Pero naabi atay reverse psychology. Uy, gwapa kay ka. Di ba? Pero bati gugnaw. Naibatignaw, uy, bati kay kagnaw. Gwapa good, reverse psychology. Kaysa usay ang atong mapagampo, Ginoo pa na to ako. I-reverse daw ninyo. Ginoo, sa akong kapobre, salamat. Ako gisagingnan, be careful of what you wish for. Pila ka mga adlaw, mga kaigsunan, ako siyang gibilan ng istorya. Igsuon, gamhanan ang Ginoo. Ayaw kag kumpiyansag pamasangil sa Dios kay kanang imong tuway-tuway. Timan si Jacob nga iso, giingnan niyang manulunda, di takabuyan, isuga oy. Og di ko nimo bag-on, kuyaw ga ito gipangayo si Jacob. Dili takabuyan, og dili ko nimo bag-ohon. Wa gid sa mingon, di takabuyan, di ko nimo padatuon. Di tikabuhi agdi ko kao mag-eskwela. Ang gipangayo ni Jacob kabaguhan. Ingon ang manulunda. Nagtindog pang murag ako bang gi-imagine sa mong study. Nag-ana ra ang manulunda mga kaigsunan. Grabe naglambisog ni Jacob dito. Ang manulunda wa pay gigamit nga kusog. Nagsigira ganaw buhi iko. Si Jacob mura nagipaningot og panuhot. Ingon buhi ilagi ko kay hapit ng adlaw. Adili, ag-isog yun buhi iko. Dili! O sige mo, do you know the story? Gihikap sa manulunda ang dapi-dapi ni Jacob. Sinita mo? Lugdang tanan kusog. Mutoy akong giingon siya. Be careful of what you wish for.
Kay kanang imong tuway-tuway, natulog kang straight, agian ra na anaon ra na, basi ganaon nas Ginoo. Agian ra naghangin dire. Pagmatas buntag, matingala ka, di nakakabarog. Aksyon sa kahadlok, isog dyan. Pagkasunod buwan, nanawag, pastor, iampo ko. Uy, nga naman. Lain akong paminaw. Ay na, mauna ni Ron. Signal number 1. Be careful of what you wish for. Kaya ako naghandom, ako naman yung ginawali sa inyo nga naghandom kong madato, pero akong ginapakapinan, Ginoo, madato naman lang ko. Bisan sa una nga nag-eskwela ko, ug makahuman naman lang ko, nga ako again sa imo paundanga kong eskwela. Kung ako madato, Ginoo, nga mahimo naman lang kong dalo, nga di man ko mabag-o, paundanga ko sa pagpakadato. Tanawa karon. Ako man di ba nakadungog naman ko sa inyo, nakadungog naman mo sa akong wali nga naghandom si Pastor Cabardo nga asa ganito mo puyo? Sa langit? Ayo sa patay no, patio naman tani. Ha? Asa gani ang handom ni Pastor Cabardo nga mo puyo? Mo puyo ko purinarya, grabe. Asa-asa? Purgatorio, ay dili, uy. Tarong ngawa man mo naminaw sa wali. Ha? Asa gani ganas Pastor Cabardo mo puyo? Vitayo ni Ron. Munubag. Village! Gwapo biya kayo. Para saan ang village sa Camilla? Diba kay hapsay kayo ang dalan. Gwapo kayong mga balay. Grabe akong pag-ampo. Kana siya nga pag-ampo. Pag-ampo pa na sa akong mama. Kana siya nga pag-ampo. Di-ampo ni Pastor Cabardo. High school pa siya. Pero pila na edad ako ron. 14 na ko katuig ni graduate gikan sa theology. 2011. Praise God! Gitubag sa Dios nga nakapuyo ko og kilids. Kilids sa dalan. Hangtod ron, wag yung ko kasoda ng kamilyang balay. Pero daghan ako giblisingan nga mga balay sa kamilya. Namatay na lang akong mama, ang handom nga village nga sa college silang gihapon. Pero nagmahay ba mi? Wala! Because I do believe God's plan is better than what I think for. Be careful of what you wish. Kaya ako konektado kay ni. Motong nanaka mi dito, subida, ingon dayon ng mga kaigsunan, Pastor, ayaw nalagsa ka dito kay bukid kayo. Ako yung giingnan, unsay pagtuon ninyo na inyong district leader? Tigols? No, sa dirira tadapit sa dalan, Pastor, ay dili. Kay dili ko ganahan na nga iapil na natog ampuin ko, human natog ampuan ninyong isa kayuta din subida tag bukid. Maagi magkaang motor, maagi Pastor, pero mabasa ka, ay kanindot anang makaligo ta. Kanagdala kog sinina, tuod man nagbiyahe ni may pastilan, ganahan medyo kay kuana, kay samtang batanon patag kusog ko yun, subida yun. Pag subida yun na mo nito, kulbaan sila, kay basig yung ni, kung ayaw, ganahan kay kuana, trail man trail. Guwapo yun kay ang dalan magkaigsunan, maghimo og program, mag-river trekking ta dito mga young people. Subayo na tong suba nya magkanta rin tag unahan dito sa suba may puloy. Wapo kay subay-subay may dayon dito unya palumsan ka dito. Apo kay subay-subay may dito sa dalan. Ingon niya, pag-abot yun ako dito sa tumoy, motong natumba ko, ang naitabo to kay, ang nag-una na ko, sa akong ka-excited kay, anak kayo, lami naman yung kaisubida, kay nindot, bigyan akong motor, pang trail mo yun na, kanib, agoy kay itabua akong gisundan, kay gibuyluhan niya, wa naman ko kahunat, ug maayo, paghanap, balikog dito ko sa sagutan, ambag rin ko, pag-ambag, wa man ko naipit, di ingon na ito si Wenceslao, Brother Bobby nga,
dagan siya, kay nakulban siya na ako sa ginam, ayaw sa patinduga. Kuha ni ko sa kong cellphone, vlogger biya ko. Hala, nag-vlog pa ko dito, kay mo ako trabaho sa vlogger. Basta tumba, i-vlog. Pero ako tong edit, ang pag-uli na mo, bimo kaayo mga kaigsunan. I want to tell you, kung lipay mo nga namoy trabaho, lipay mo nga namoy eskwela, lipay mo nga naamoy negosyo, lipay mo nga namoy crafts, lipay mo nga nayuta, mas mahimong kompleto ang inyong kalipay ug naa mo sa buhat sa Ginoo. Tawar mo na ko? Mao naman akong kalipay. Kung naka-apil lang mo kagahapon nga ni subida man dito sa ilang bukid nga tunga sa kilometro ang kalayon, sultian ta mo makaigsunan, di mo ganahan mo uli sa kanindot sa agianan. Agi mig sapa, suksok mig bambu, dito mis kawayanan, lupad mig sagbutan, pertig yung nindota. Hulatan ninyo ang akong video nga akong ako pa tong i-edit para mas nindot kayo. Makita niyo ang dalan gikan sa among pagnaog hangtod nga nakaabot mi sa konsepsyon. Nganong ako ning gi-open nga makanindot kaayo nga mga eksperyensya. Kay wa nay laing eksperyensya sa kalibutan, labaw ang eksperyensya nga nakigkauban ka Ginoo. Lipay gani ka uban nimong asawa, lipay gani ka uban nimong mga anak, lipay gani ta mga ka-graduate ang atong mga kabataan, unsa pa kaha ikaw mga kaigsunan makagraduate ka ni aning kalibutan. Pait, lisod, daghan kaayog mga pagsulay, pero unsay atong teksto karon, birthday ni sa atong usa ka igsuon. Sa pangalan mo ya? Oh, Kuya Arnolfo. Sunod og mo bisita ko dinhi, humana man na iya ha. Duol mo sa ako. Kamong mga batan-on, kamo scripture reader kay lahi naman koron. Kung kinsay mo basa sa scripture reading, iyahang birthday atong iwali. Oh, kay bawo naman ang birthday na sa Proverbs. So ato iwali. Proverbs 31. Birthday ni Kuya Arnolfo. Ang iyang birthday is September 20. Ikapila ng September nga bulan, ika-9. Pagtanaw sa Proverbs 9, uy wala may 20, 18 ra ka taman. So niadto mi sa 31. Nganong moadto man tag 31 sa Proverbs kay ang kalendaryo, ang last numero na aside sa 30, 31. Unya tanawan ninyo ang kagamanan sa Ginoo. Ang Proverbs pod 31 ang iyang verse 1 to 31. So kung gusto ka makabalo sa imong kinabuhi, basaha ang Proverbs. Kung wala sa first chapter, adto sa 31. Mao bitaw nang gipanganlag Proverbs kay panultihon. Sa lain pang termino, panambagan. Oh, panambagan. Dirita, Proverbs 31 verse 20. Unsay gingon sa balaang kasulatan, alang kang Kuya Arnolfo, ginatuyod niya ang iyang kamot ngadto sa mga kabos. Di man may kailan ni Kuya Arnolfo, pero ang balaang kasulatan nagsulti nga mahinatago ni siya nga tawo. Ha? Wata kabalo unsay mga pamaagi sa iyang paghatag. Ginatuyod niya ang iyang mga kamot ngadto sa mga kabus. Ako ni kaning first statement ang akong hatagan og emphasis mga kaigsunan. Kaning word nga pagtuyod. Unsay pasabot ana? Unsay pagsabot anang pagtuyod mga kaigsunan? Pagpagamit, paghatag og availability sa imong kinabuhi mga kaigsunan. Mao na mga batan-on, ayaw gyud ninyo hagita ang Ginoo. Maluoy mo sa inyong kalag. Ingnon tamudaan. Kana bitaw mo ingon-ingon daghan na kay kuana musulti ra bitaw dayon nga pastor unya rag makagraduate ko. Okay. Pag-graduate nimo na busy na pug kag trabaho. Pastor busy sa trabaho. Okay. Karon kay naminyo ka. Sana po isulti nimo sa Ginoo. Pastor
busy sa pamilya. Okay? Ayaw niyo gagita. Karon kay tiguwang ka. Daghan na kag sakit. Maingon na din kasi Ginoo, Ginoo, available nako. Kung sa ingon sa Ginoo, busy ko. Sakit dili. Sakit kung imo nga gito ng Dios sa panahon nga kusgan ka, tanawan niyong realidad, ayaw yun mong pamilok. Magmahay yun mong ninyo ni makuha. Tanawan niyong realidad, kusgan ka, kusgan ang Ginoo. Tama? Panahon nga kusgan ka, kusgan ang Ginoo. Panahon nga tiguwang ka, kusgan gihapon ang Ginoo. Nakansi ka. Muna ngayon yung gagita. Kaya mo iyong ka, Ginoo, di lang sa ron, busy. O mo lagi na. Sultian te ka, ikaw nga tao mo tiguwang ka, ang Ginoo wala na. Forever na siyang unsa ang iyang kusog. Everlasting. Kanang imong mata, mga batanon, sultian ti ka, mag-antipara ka 5 ka tuig gikan karon. Kanang imong hawak, ingnako, bakakon. Tama ba mga mama at papa? Karon, inigana ni mo, sayon. Sayon bitaw. Pag edad ni mo 35, pag-ana, bawa na ungot. Kay ako, sa una, ingon nila, age begins at 40. Karon ako nga 36, wala na, dagan ako gibati. Oh. Kay sa una, ingnon ko nila, Ramon, pagpapuyo diya, muduwa ko alas 12 sa udto, basketball, astilan. Wag yo ko'y tansarang bula sa una. Pag-abot og alas 12, wa panay paniudto, pag alauna, mubalik na pog sulong og basketball. Kay di pa man ta mga lagad sa una, bisag karong adlaw, mudula ko, liga diri, liga dito ang akong giadtuan. Gibadlong sa Ginoo, bali ang akong tiil. Nga mao gyud paglayat nako, natakil po ko pag naugo niya, nay nagsunod, perting paita nga bali. Nay nagsunod og ambak nako, natamakan higda ko sa badong dako, gaba. Tagam, uli sa balay, anak sa Pastor Cabardo, dako ang hubag mga kaigsunan. Ug sultian tamo, karong panahona, utok na lang ni Pastor Cabardo ang maayo mo crossover o muduwag basketball. Pero ang tinuod, inigana, nanay mo tingog sa tuway-tuway. Time out. Sa mudagan kalima, hangat na. Mo-expire lagi ka. Muna ingon ang Dios, ituyod na ng imong mga kamot, kinsa maning mga kabos, kinsa may dapat mutuyod, ang mutuyod sa ilang mga kamot, unsay pasabot sa tuyod, magpagamit ka sa Ginoo, unsay pasabot sa pagtuyod sa imong kamot, ayaw pagbasi sa edad, karon ang panahon, ituyod ang imong kamot, ayaw hagita ang Dios. Amen? Kay ang kamatayon karon di na mo ilag edad. Yung malang kasulatan, ituyod ang imong kamot. Pagpagamit sa Ginoo, samtang pwede kang gamiton. Kinsa maning mga kabos. Kaning mga kabos mo ning mga tao nga wa kailas Ginoo. Na may kanta bitaw. Kisay nakabaluan ng mga batanon. Lord, I'm available to you. My life is empty. I dedicate. Pagkaninduta, nadunggan ko na siya nga kanta, dito kuskan basing. King na nakuha ka kung kagulingon, Lord, I'm available. Pila edad na ko atong panahon na, 18. Hangtod ron, gigamit ko si Ginoo. Amen? Di gani ta available sa Dios, sayon ra kayong tubag ana. Iyawa gyud mo gamit nato. Nakadungog na mo atong kantas piniriso. Katong kanta nila nga ako malipayon, kadungog na mo na?
ikaw malipayon. Sumpay, kitang tanan malipayon. Say sumpay, praise the Lord. Pag-abot sa second stanza, unsay second stanza na? Ako anak sa Dios, ikaw ambot kaha, basig anak kasayawa. Nadunggan ko na stagom si Tijiling ko, mapastila no, pero ting katawa, pero na'y mensahe. Tinuod. Diba? Ang imo bang kinabuhi sa iyon ra kayo o di ka magamit sa Ginoo, ang leyon di mo gamit nimo, ang mga hayop, ang mga langgam, ang trabaho di mo gamit nimo, apan dunay mo gamit sa imong kinabuhi kung dili tabakante sa Ginoo ang yawa. Muna ingon ng Dios, ituyod na ng imong kinabuhi, ituyod ang imong kaugalingon ngadto sa mga kabos. Ang mga kabos sa balaang kasulatan, mauni ang mga taong nagsimbolo, imong classmate, wa kay lag Ginoo. Kanusa pa man ang tao nimo tuyuran sa imong kamot. Grabe, sa kadaghan ninyo mga kaigsunan, labaw na ni atong mga batanon, di mo magguol mga igsuon nga kanang inyong mga classmate, maimperno ra yun na sila, nga wag yun sila kailas Ginoo. Pastor, mahadlok man ko, ang imong kahadlok, maunay mo patay sa imong mga classmate. Kamong may mga kaubanan nga nagtrabaho mga kaigsunan. Muuyon lang baka nga inig-abot sa panahon, musulti ta sa atong mga kaugalingon. Pastor, iya-iya magkaluwasan, tinuod na siya. Pero gamita ang imong kaugalingon nga ikaw nga tao, makabalo na sila, musunod man na sila sa dili, ikaw nagtuyod sa imong kaugalingon sa mga kabus. Kini si kinsa ganito na? Kini si Joas ug si Reniel. Nalipay ko ani nila mga kaigsunan. Dili man ko asing kanang word nga proud, lipay lang. Lipay lang ko ba? Kini ding ginikanan ka nga puno kay kag pagampo. Di man gyud na nimo maingon nga ma-perfect nimo imong mga anak, pero nagay mga panahon nga nindot gyud ang ilang aura. Sa wa pa mi na-assign dire, I don't know, adi na puton niyo makita sa kong vlog kay layo na kay to. Nani sila friend? Gisay di pangalan na? Si Susoy. Kini si Susoy, nagdadaan ng cross ting dako adreo. Ya ila ng kadula. Kini si Reniel mo'y prangkador. Kani wa manik pulido man Pero si Reniel mo dasmag na. Besag iro dasmagan. One time, ambot na unsa po itong hitabua, at Sunday mo siguro Domingo, dula sila. Sa sige nilag dula, mag-igsunan, nakabantay man si Reniel, uy, Soy, siya man yung susuot ni mo, Soy. Soy, pasabot na. Mga bata, ningunta na. Ako dito, sa muang balay nga gipuyan, pitira pong gamaya mo, maura na mong balay gipuyan, naglikli ko. Kinamingaw man ang palibot, tuwa din sila dito sa payag-payag. Nag-istoryahanay, kablo mo sige topic nila, Ginoo. Siya kabalo ka, Soy. Hapit yung balik. Kani si Reniel mo, kani sila, bugustuhan balik ang Ginoo. Pangitabo sa kalibutan. Okay. Mag-worship po mi. Di, musulti ko, ilan mo po din gina-absorb. Mo na nga, pag-worship lagi mo. Tanawan yung mga anak, simple yun na yung kanin yung mga anak, stress kayo mo, huwag yun mo worship lagi sa balay. Huwag yun, ilaron pa man tanin nyo Akong mga anak, badlungon Pero musugot mog sa dili, dunan ni sila panahon nga sakto gud lang mapangutok. Mo tayo tabo. Lingkod sila sa Soy, dere Soy, istorya ta Ginoo. Li ko dito sa bintana. No, sa sila di. Awa na sugod na si Reniel walib. Kabalo ka Soy, ang kalibutan, bla bla. Tuyo kusluyo ako nato sa kuang vlog. Karon kay nagatubangay naman sila Bible study ni Reniel si Soy. Ug iyang giingnan nga kabalo ka Soy nya bata prangkang pa istorya, ay napagsuot-suot aning imuhang cross-cross nga gibitay-bitay. Ako pa nimo Soy, pagtuon kag ampo. Kabalo ka mampo Soy? Yung Soy, siya man ang ampo Reniel. Abe, luhod. Sunod nako. Dear Jesus, sunod pong bata. Paguman og ampo, ingon din siya. So, ingnon nimo, simba ka, adlong Sabado Soy, kay kanang Domingo, iya siya wa, ditso. Mga bata gyud, tanggalo na ni mo Soy, unya magtuon ka, balik ka dinhi
kay aron tuluan ka nako unsaon pag-ampo. Sa okay na kasoy, tanawa protected me bla bla bla. Uli ang bata. Iyang girelate sa iyang mama. Ma, sila ron po yung nagsulti na kwan ni kay nibalik man suy-suy. Tulo ka adlaw pa nibalik ang bata. Ayha nila girelate. Ingon din siya, ma, ingon dito si Reniel, anak ni pastor. Nga, di na daw ko magsuot taning cross kay mag-direct na lang daw ko prayer sa Ginoo. Di kulbaan ang mama ni suy-suy kay kasing ma-Adventista na ka. Tulo ka adlaw mga kigsunan, wa gyud niya gipalaag si Suy-Suy. Pagbalik ni Suy-Suy dito, niya, kumusta man? Giingnan dayon siya nga. Ingon ang kong mama, di na lang daw kay kumudikit-dikit ninyo, kay basing ma-Adventista ko. Pero karon magkita mi, one time nga namalhin nami mga kigsunan, dire sa Montevista, sultian ta mo. Kana bitong panahon lang di nga magpagamit as Ginoo. Kadtong among balay nga gipuy-an, nahimo ng haunted house ron. Kay kadtong among gipuy-an, asto nga, na mga balay. Sa among paghawa, nakadungog mag-report sa among masilingan, nga nag-ingon, mingaw na among dapit, kay wala na si pastor. Kay matag buntag human og worship, katong akong speaker, akong ibutang sa mga silingan, patugtugan na kog religious, dili maksurban. Kumusta man na inyong mga speaker sa balay? Ha? Ha? Kung sa may kanta na, hawak mo ang beat, hawak mo ang gabi. Ana? Ha? Taba, taba, taba. Pawira, no? Ano ba? Mga bala, nanunod, brad-brad. Mapilapil pag yun, bisag naligo, magananag ka buo. Kay, ang sound sa balay, dili Diyos, no? Nisulti ang silingan, mingaw na mi. Kay di na mi, at tanawan niyo yung statement na, di na mi kadungog og religiosong, kay ang kasagaran inig kabuntag, labaw nagdomingo, mutya ka baliling, maksurban, butchiki, ako kibler, pak! Kantas sa The Messengers. Naghawa mi dito mga kaigsunan, nga dunay gibilin, nga tagna, ug taga ug silyo nga dunay langit nga paabuton ang katawan sa Dios. Amen. Ito yun ang inyong kinabuhi. Ihalad nga magpagamit kas Ginoo. Ayaw sugot imong classmate maimpirno nga naa ka diha pa silang paita Ginoo. Ayaw sugot nga ikaw nga gitawag sa Dios gikan sa kangit-ngit na narbaho ka na kay mga amigo. Grabe ninyo kasod. Mga impirno na sila nga dili nimo ituyon. Mga kabus na sila mga kaigsuunan. Ayaw. Undang na ko nanay na to. Nanawa, unsa na may oras? Unsa gani oras ko tug dire? Hapit ako mao man. Time na? Time na? Kana nga mong balay, bisita ra gud mo sa kong balay. Awha kun tugod mo ba dito gud mo tulog sa kong balay? Ki. Schedule lang. Tulog mo dito. Kana nga mong balay diha, nahimo na ng center of ayuda. Put mo niya mong masilingan diya mingon man na mga igtabang adto ka pastor nagagid mi dias tunga gud tong niagi na niduol dito gahapon nakita niyo sa post gikan og Marawi Badjaw kung unsay imong tribo Badjaw di man siya kasabot mag-istoryahan ni Binisaya di kuan ko nagminanubo na taga-asa day ka ni reply naman na taga Marawi Badjaw gyud ni mao ba dayon nya unsay imong trabaho? Tisuyon ba to? Ako itong gipicturean, gipost na ako. Sana mga ayo kong tabang sir. Nya unsa mga tabang imong gusto? Kwarta o bugas. Sa nga na pwede ra pud bisag unsa ganahan po ko siya kay na may uban nga mga idan dili mi mo dawat kwarta gyud. Hingko na tagaan lang ka kog bugas na 2 ka kilo para makakaon ka. Taga nubunturan uli. Muduol diha. Nay muduol diha magdalag certificate of registration. Pastor, iprinda ang motor. Nanunsa na ni. Iprinda na po day kuha ni. Sa pastor, iprinda na kuha ang registro sa kong motor. 250 lang. Sige, prinda, butang.
Pagkaugma, balik na po, na pastor, nginanglan na po ni kwarta, prinda ang mic, muandar ni, muandar. Pag una ko, di mo tingog. Pila ni prinda, 150, sige, 150. Oh, pagka-praise the Lord, 100, wala nagikuha. Ikaw, sige, bira da, naimuad to diha, mingon, pastor, mangayo mig mangga, hutda ninyo ng mangga, napay buungon, hutda ninyo na diha. The center of influence, mga kaigsunan. Mamatingala na sila, basta mulakaw na ganimig tago, mga kaigsunan, dito may makatulog, makaingon ng silingan. Pagkangit-ngit, kanang among silingan na si Kuya Lao, pagta, pastor, ug wala mo diya, imagine nun, muna'y pinakadabis ang eksperyensya. Kanabito yung mga silingan, kung wala pa ka diri, pagkalamia, paminawan na balik sa Ginoo, kung wa pa ni siya diri, sultian ta ka, dili mi mahayagan, mga kaigsunan. Di ka mo gamit og kandila karong adlaw. Sulay daw sindig kandila ron. Kanus gamiton ang kandila? Kung ngit-ngit. Mabitaw ng ingon ni Einstein. Unsay giingon ni Einstein? Last na ni. Ikaduha na ko nagsulti glass. Basta ikatulo na ko magsulti glass. Undang na ta. Kanus, unsay giingon ni Einstein? Ha? Kanang white o ang black. Color na, dili. Ha? Color na, dili. Kisa may ingon nga, ang white is a color. Color. Erasuran daw. Isa. Okay, isa lang. Kinsay mo ingon nga, ang black o ang white, dili na color. Isa. So, kamong upat, asaman mo, majority, minority. Abstain. Sultian ta mo, ingon ni Einstein, ang puti o ang itom, dili na siya color. Kung ano ka, iyang explanation, white is the absent of black. Tama, no? Kung walay black, na ay white, mura siya light o dark ba? Kung walay ngit-ngit, kung siya'y present, hayag yun na. And black is the absent of white. Bluetooth connected. Uy, apil to? Manang makaingon ka nga akong gisulti a while ago, nga kining atong kinabuhi og di gamiton sa Ginoo, gamiton gyud nagyawa because Jesus is the absent of Satan and Satan is the absent of Christ. Pagkasayo. Ito'y od ang imong kinabuhi sa mga kabus ug ang katapusan. Oo, nagatunol siya sa iyang mga kamot ngadto sa mga hangol. Unsa maning mga hangol? Uning mga how will you define hangol sa kalibutan? Hangol sa pagkaon. Kanang itong nanay giusap, magunit pa. Mingon, gigutom ka? Wala. Parehas bag-uwak. Di ba? Unsa man ang uwak? Paglupad, nakaitlog, wak. Kining atong mga kinabuhi, sultian ti ka, ikaw nga Adventista, ikaw nga nangalagad sa Ginoo, nahibaw ang Dios nga kanang imong kinabuhi, dili na siya ti urok sa kalibutan. Muna nga gamiton ka sa Dios aron tudluan katong mga taong mga hangol, katong mga taong mga pungkol dinhi sulod sa iglesia nga ang atong kinabuhi diri sa kalibutan temporaryo lamang. Amen. Kanang imong knowledge temporary, kanang imuhang yuta temporary, kanang imong kaugalingon temporary, kay dinhi sa kalibutan dili ta maghinangol, dili ta muhakop nga bisan nag-ubog, hakon nato tanan kay ingon ang Dios, we are all temporary. Heaven is our home. Amen. Muna diri taga New Sibulan, temporary ra gyud ta diri mga gianing dalana ha. Muna nga, ayaw yun mo kakapoy nga musimba ta diri sa simbahan. Kay kanang dalan nga inyong giagian, temporary ra gyud din tawo na. Moabot ang panahon, di na ta kaagi diha na eh. Kay temporary ra man na. Kay ang atong kinabuhi do na may expiration. Igsuon, mulambo ang simbahan sa Dios kung kita mutuyon sa atong mga kamot. Amen?
Tanawan ninyo karong Sabado uban sa tabang sa Ginoo. Kay gituy-od na to atong kamot igsuon. Kauban sa atuang pan, karong malabot nga Sabado, atong itaod ang atong gituyod nga buhat o donasyon sa simbahan. Mo na mga batanon, sultian kamo. Kung gusto mong mas mulambo, you start give a share to Christ. Pastor, mao man ni akong balon, akong mga anak ron. Lahi na ni sila. Nani sila 10% nga tithes, napo ni sila 10% nga offering. Oh, ang ilang ginahimo, 20 man ilang baon. Pag ingog 20, kuwaag dos, pilay bilin, 16. Di, pagkaduha ka bulan ang nilabay, niingon akong mga anak, Daddy, kulang na ang 16 pesos. Itaas ang among salary rate. Oh, sige. 30 na. 30. Pagka 30, 3 pesos, 3 pesos. 24 na. Pagkasunod bulan, kulang gyapon. Nisaka na. Pero wag mabalakag muhatag kog daghan sa akong mga anak. Ngano? Kay damon nga nisaka po nilang tithes and offering, wala nila withdraw. Di ba kay pag-abot og 40, di ba dadi kadto ra magtagdos, hingko dili. Pag musaka, 4 pod. Oh. Yang matingalan akong mga anak, mga kaigsuunan, summer wala sila'y kining gipanganlan og klase, natingala sila na sila'y kwarta. Kaya na may moabot diya sa balay. Mama sa mong working, taga diwalwal, maugi pagkuha og bulawan, iya rin ng gaksun, pag umagakos, tagaan sila kwarta. Tagaan sila kwarta, kanan ng kwarta, daghan kami kwarta na di, praise the Lord. Praise the Lord. Unsay punto na kong ipasanto, mga ginikanan, ang pagtudlo nato sa ato ang mga anak, ang harvest ana, inigdag ko nila, di sila mahimong dalo. Basta ganay may natagon sa Ginoo ang bata, pagdag ko anak, pirtig yung bibuha, mga kaigsunan. Nabitaw yung sayings nga nag-ingon, sa gingon sa sayings, last na ha? O, katulo na. Last na gini. Kung sa gini sayings, kung ano ang itatanim, may aanihin. Mangutana ko, unsa magyo application na na? Oh, di ba ang atong application na na? Pastor, nagtarong man kog eskwela, mauning na ako'y trabaho. Mali. Mga anak, paminaw mo. Kana siya nga sayings, applicable na siya sa atong mga mama. Kay sila'y nagtanom, kita na'y ng harvest. Manina ha? Sila'y nagtanom, kita na'y ng harvest. Unsay pasabutan na pastor, wa pa ka mataos kalibutan ang ilang mga luha para nimo gihimo ng pataba nganong karon naa kay kalampusan. Ayo pag-ingon nga nakagraduate na ka tungod sa kung pagpaningkamot na ako'y gitanom dili kay kung wala pud ang imong ginikanan wala usab kay maharbis karon. Sama sa kuha ba? Di karon ra nako nasabtan. Sa una sige kog pangayo sa Ginoo. Ginoo tagay kog motor, gitagaan kog motor karon. Ginoo tagay kog sakyanan, gitagaan kog sakyanan. Ginoo tagay kog asawa, gitagaan kog asawa. Ginoo tagay kog anak, gitagaan kog anak. Ako bang i-credit ang akong self? Dili. Kay diha na ko naibaw-an sa wa pa namatay akong mama. Wa pa ko naminyo, wa pa ko'y trabaho, wa pa ko nahuman og eskwela, gihilakan ako daan sa akong inahan. Giludhan ako giingnan, Ginoo, iplastar si Raymond. Kinsay nagtanom? Kamo? Wa pa ko ni graduate. Giampo na ko sa akong inahan. Ginoo, iplastar si Raymond. Ginoo, panalangini. Wa pa ko ka-graduate. Wa pa ko ka-asawa. Wa pa ko ka-anak. Wa pa ko'y motor. Ang luha sa akong mama matagabi gihimong pataba nga si Pastor Cabardo mapanalanginan karong mga panahon na. Amen? Muna'y pinaka-the best. Timan anato. Ikaw nga naminaw karon, wa ka nabuhi sa kalibutan nga ikaw ra. Naa kay ginikanan. Kung wala kay ginikanan, ampo karong gabi. Pasalamat.
Ginoo, salamat sa akong ginikanan. Ginoo, salamat sa akong mama. Ginoo, salamat sa akong papa. Kay sila ang unang mituy-od kanimo. Kay kabus ka, hangol ka sa una. Sila ang unang mituy-od. Maunang naplastar ka karon. Mga igsoon, ang Dios ang unang mihatag kanimo. Ibalik ang kaayo para sa atong Ginoo. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Stop na.